Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded from the mouth of God. Hallelujah, hallelujah. Hi everyone, welcome to this channel, JDC Vlog TV. If you are new of this channel, just click the subscribe button and the notification bell to be updated on my next video. God bless. Balik ta sa tuwang ibasa sa tuwang sa isod Job 36 verse 15. Ako balikon. Apan tudluan sa Dios ang tao pinaagi sa mga pagantos o gamiton niya ang kalisdanan aron makasabot sila. Murag sige naman ang gawali o mga pagantos o kalisdanan, no? Sige na itong gawali. Pero karon parang po nakaplagi nga bersikulo nga naa day bersikulo nga nag-ingon nga tudloan day ta sa Ginoo anang gitawag og pag-antos. Kunya gamiton daw niya ang kalisdanan aron ta makasabot. Now, ako ni sa gitay tulan og tulo ka benefit of suffering. Tulo ka benepisyo sa pag-antos. Now, balik sa tas atuang gibasa dire, ang Dios gitawag siya og great teacher sa atong kinabuhi. Amen. Kay kanang pag-iyon niya nga tudluan sa Dios. So, siya bantugan nga magtutudlo. Now, daw samag siya og maestro nga mutudlo. Unya ang yang subject ni tudlo nato mao ang pag-antos. Now, kung maghisgot kag maestro, naago na siya itudlo. Wa ko'y maestro nga ni adto sa tubangan, walay gidala nga subject para itudlo. Naa siya gidala nga subject para itudlo. And the same sa ato ang Ginoo nga itong ilanggaran, doon na siya subject nga gidala para itudlo. O kung saan ang subject niyo itudlo na to? Pag-antos. Tapos, walay maestro nga mutudlo lang nga dili nga ipasabot ang subject. Mami matana? Ipasabot yun na sa gatudlo ang iyang subject nga gidala. Now, ang kalisdanan daw mao'y magpasabot na to. So, ang subject karon is pag-antos, tapos ang magpasabot ini ang kalisdanan. Ang problema ra ba igsoon kay mao ni ang dili ganahan sa mga tao. Ang pag-antos ug ang kalisdanan. Now, if dili taganahan aning duha, pot pasabot dili taganahan matudluan sa Dios. Ug dili taganahan makasabot niya. In short, ato ni sang sabto ni bersikulo, dapat di ang mga anak sa Ginoo mudawata o pag-antos o kalisdanan nga walay pagpagulbol. Ngano man, gitudluan ka anak. Tapos ikaduha, ipasabot pa jud ka. Now, asa may nakulang anak? Wala nakulang anak. Sometimes ang anak sa Ginoo mayon nga, Lord, ngano man ni? Ngano sa tanang tao ako man? Ako'y nagantos, ako'y nagkalisod. Pero igsoon ingong tika, gitudluan ka diha, ikaw ako gitudluan ka, unya ipasabot pa jud ka. Nindot kayo ang buhaton sa Dios. Now, if suffering naa sa ato ang kinabuhi, muna siya a sign that there will be a coming new opportunity. If naamoy pag-antos karon o kalisdanan, usa ka sinyalis na nga adunay umalabot nga oportunidad. Now, if dili ganahan ang tao daw kalisdanan o pag-antos, dili siya gustong dunay oportunidad nga moabot niya. Isa may ganahang mga oportunidad. Amen. Kitang tanan ganahan oportunidad. That's why kung ganahan ka oportunidad nga moabot sa imong kinabuhi, mga positive nga opportunity nan kanang kalisdanan karon og pag-antos nga naa natos sa kinabuhi karon, dapat sigian nimo nagpasalamat. Nakaduong na pala sa wala itong Domingo nga ang katumbas di ay sa pagkamalipayon, maudi ang pagkamapasalamaton. Karon adto ta sa mga benepisyo. Kay ug dili nimo masabtan ang benepisyo, magsigi ka og
pangutana nganong ikaw nagantos, nganong ikaw na ikalisdanan. Magsingtag pangutana na yun. Now, atong tukion, unang benepisyo sa sufferings. Number 1, sufferings can add the blessings materially and spiritually. Bisaya pa, ang pagantos makadugang sa mga panalangin physical o spiritual. So, may example ani. Dunay usa ka tawo nga nagsakit siya og leptospirosis tungod na sa ilaga ba. Problema sila kay walay kwarta pang pa-hospital. Di yung asawa, pa-hospital kita dong. Kaya di na gina, basta-basta naskita. Sinang kag leptospirosis, kanang sa ilaga, mupatay man din na. So, ang bana dili pa-hospital kay walay kwarta. Walang-wala. O kalisdana, di ba? Yun yung asawa, ay, provide na sa Ginoo, puro to sila mga Kristohano. In hospital na. Igsoon, sa wala pa sila na hospital, walang-wala sila kwarta. Pag uli, gabutirik ang pitaka. Ano man, apil man dahil sila o mga, kana bang mga lending ba? Nga na mga insurance. Apil sila PhilHealth, apil sila Pag-ibig. Unsa pa itong mga, na mga insurance. Sus kay, nangadto man dito. Nangadto dito, kay sila yung mubayad. No? Ang PhilHealth. So wala sila nabayaran. Sila pa'y naikwartang na sulod silang pitaka pag uli. So, unsa may punto ato igsoon, suffering can add a blessing. Sabta mo tanya? Parehas na ko na anang, nagsuffer kag hilana, sa kunang giingon sa mga nangagi. Nga usa ra mo daghan ang pagkaon kung hilantan ka. Ako na may guning-gingon sa nangagi. Nga magpapulong hilana trapog ko sa una kay para mo daghan ang mga supas pambitay dias kuan sa blayan. Tapos palit dayog mirinda, pagpaihaw dayog manok Bisaya. Kay katong wa pa hilana, wa Bisayang maihaw. Walay mga mirinda, walay supas. O diba? So, ang suffering, nag-antos ka, pero makadugang din sa panalangin material o spiritual. Now, unsa may idugang ani spiritually? Material mo ito akong gisigutan. Spiritually, makadugang ni siya kalig-on sa imong pagtuo. Gidungagan ang imong pagtuo ug ang imong kalig-on. Di ba, during sa time ni Jesus, ug mga tinunan na dunay storm, dunay yapak ug bagyo ang ilang bangka, tapos gipahunong ni Jesus, unsa may gipangita ni Jesus? Pagtuo. Niyon na si Jesus, hain naman na inyong pagtuo. Kung imong sabton di ay, ang mga pag-antos ug kalisdanan, maoy pagpadugang sa pagtuo. Karon kay mga tinunan, wala may pagtuo noon. Nabalitan mo noon. Gi-create sa Ginoo, sa Ginoo nga maong kalisdanan ug pag-antos para madungangan ng pagtuo. Naaaban ang ilan ng pagsabot na wala noon. Now, naa po yung mga Kristohano din. Pag-abot pag-antos kalisdanan, na nabalitan lang mindset. Na wala man mas pagsimba. Napapata diha? Nga ang pag-antos ug kalisdanan gitudloan das Ginoo. So ang pagtudlo sa Ginoo sa pag-antos kalisdanan para mo dako ang pagtuo. Naaba nang gamay man noon. Di naman mo simba. May kalisdanan. Igsoon nagpasabot na nga dili ta patudlo sa Ginoo. Nagpasabot na nga dili ka ganahang makasabot sa plano sa Ginoo. Kay ang tanang nahitabo sa tao may plano ang Ginoo. Giagi ka ng kalisdanan para mulig-on ka ang imong pagtuo mulig-on. Karon, mo distansya ka dili na ka mga lagad sa Ginoo. Dili ka ganang patudlo, dili ko ganang makasabot. Napabata diyan igsoon. Number 2, sufferings can open the closed opportunity. Balik ko na ko, sufferings can open the closed opportunity. Now, ang sufferings, mao ni siya Yahweh nga moable sa bag-ong oportunidad.
Sa Bisaya pa. O, di ka moagi og suffering, o ka na pag-antos kalisdanan, if di ka na moagi ana, dili ka ganahang maabli ang bagong oportunidad. So, if naa kay pag-antos og kalisdanan karon, praise God. Thank you Lord kay naay bagong oportunidad nga imong i-open. Nasabtan ba na to? No? Ang oportunidad nga isgutan dili is positive nga opportunity, dili negative. Kay base unyag mapareho atong duha ka mananagat ba? Nga na-open unta sila pero nanguwat Hinuon. Duha ka mananagat, katong usa ka mananagat, wala nagyoy ampo sulod sa 15 ka tuig. Wala na siya ampo-ampo. Discourage ba? Tapos ang usa ka mananagat, wala na po'y sinimbahan o dalo kaayo. Ya silang duha nanagat ha, uskabok bangka. Igso ni padalan o dako kayong balod. Nakulob ang ilang silbi sa kayan. Pagkakulob silang sakyanan, langoy-langoy silang duha. Sige, mananagat puro kung kabalong mo langoy. Langoy. May patos pagsugod kay bansay pa kayong mulangoy. Igso na abtan mag-uska oras. Niya nakuan man yun ang bangka yun. Nakulog man yun. So naluya na sila bilangoy. Tapos kuso-kuso sila na kumbalog, padpad sila, nalayo sila sa bangka. Katong ilang akmoy-akmoyan na nakulog. Pagkalayo nila sa bangka, dihat na sila na-open. Wow, opportunity na-open na. Usay na-open. Iyo na itong usa nga, nalimot nag-ampo sa 15 katuig. Ginoo mo nagagaway ninungdan kung kay wa na mo ko inampuan mo. Ang 15 katuig, nalimot nag-ampo. Di na-open na. Iyon po itong usa nga, dili simbahan, ug hak dalopot. Ginoo mo nagagaway ni ang imong gipadala para nga musimba nako o para pud buhatag nako. Di, kasabot na silang duha. Para maundang ni mga atong kanang kalisdanan natong gilangoy karon, mga balon ba para maundang ni luwasong das Ginoo mag-ampo ta. Dili kasabot sila ampo. Iyon na ito usap. Ginoo, kung imo ming luwason ro, katong wala na nag-ampo ba? O 15 katuig. Kung imo ming luwason ro Ginoo, muampo na gyud ko sulod 15 katuig po. Sa ito pa nang inikaw mag-15 katuig, kinapurmampo. Luwasan lang yung Ginoo kay muampo na gyud ko sulod 15 katuig. Di, ibuyag si Susa. Tarungan na yung muampo. Di ka talang luwason. Tarungan na. Ano man? Tarungan na. Ano sa mga ampo ah? Sa ito pa, inikaw man ng 15 katuig, kinakumampo. Gingnan niya itong Susa. Hirap na to. At least maluwas tarun. Di, yan na po niya. Sige, kaano po niya. Ampo na po ito, kaya gano'n yan ang ulan na ngayon. Ginoo, kung imo ming luwason ro, musimba na ko Ginoo. Sus, kinangusog mo ni balon igsuot. Tinunong kusuga. Nihunong mo siya ampo. Yun din mo sa, anong nihunong ka? Iba ka, dalo mo ka? Yun din mo sa, ay mo na. Ginoo, kung imo ming luwason ro, inig panahon sa anibersary simbahan Lord. Muhatag ko nimo isda ngayon kadako sa bulig. Ibuyag ko sa sa, pulihan nila buyag. Uy, darungan na imong ampo. Ditani luwason ron. Sige naman. Sagal lang kang ampo na ba kung isda yung bulig kadako. Yung butong usa, balas usa. Stilong ra ato wato na Ginoo. Igsuon, dili nato pwedeng mauwat ang Ginoo. Na-open naman unta sila. Naa ba ng pagka-open ang uwat mas Ginoo? Naabyan ni mga senaryo ini. Na gusto kayo mo saan si Ginoo. Lord, kung ayuhon mo sa sakit mo, Lord. Busayon yung simbahan, Lord. Na ba? Yes. Sa mga Kristiyanahan eh, gusto kayo mo saan. Lord, kung maayon lang ko kung kanya kong kalisdahan mga pag-antos, mawala lang ni, diba? Puso kong hatag, Lord. So, hindi na pwede mauwat na ito ang Ginoo. Napabata diha? Dili pwede mauwat na ito ang Ginoo. Doon na bitay tao diha nga nanguwat ni Moises. Isa mong tawana, si Pero. Si Pero nanguwat. Pag unang plague,
ang plague, suffering na. Pag-antos na ni Pero, there's Pero, Moises, pagampo, Moises. Para mahala na yung kalisdanan. Pagampo si Moises, naaba na pag-umagampo. Dili na kapalakton ang Israelita. What? Di ba? Padala na po sa Ginoo sa piring. Kaduhang plague. Iyan ang puntos Pero, Moises, pagampo, Moises. Iyan ang pagkaayo na po, kaduhang sa piring. Dili na kapalakton ang Israelita. Hantod yun sa ikasiyam. Kasiyam ng what? Si Pero. Kamu ba ng istorya? Kasiyam sa ng what? Okay, kasiyam sa ng what? Ng what? Gipadalaan og maayos Ginoo og mga kalisdanan. Ikapulo, pinakalisod yung kalisdanan pag-antos katong mga ipangpatay ang mga anak na lalaki. Di ba? Sa ito paigsoon kung ito i-apply sa Kristuhanon, if mamuwat as Ginoo, nakaidaghang gisaan sa Ginoo niya, imurang giuwat ng Ginoo, padadaan kang daghang kalisdanan para pagtudlo nimo og nako nga makasabot ta unsay pamagi sa Ginoo. Ayaw panguwat sa Ginoo igsoon para dili magpungasi ang kalisdanan. Kung naa kay gisaad, tumana na. Kaya kung dili nimo tumana nimo gisaad, maunang daghang pag-antos. Kasabtan ba nato? Na nagsaad ang Pero, sige, kako na ni buyan. Pagkawala sa plague, dili na niya buyan. Yan, kaya ang gusto mong sa Ginoo, ipadala ang kalisdanan para ma-open. Diba? Sufferings can open the closed opportunity. Na-close ang mga Israelita. Na-close sila sa Egypt. Wala sila kaikyasan. 430 years, close ang oportunidad nila. Kung saan ang oportunidad? Promised land. Close sila. Yan, ang gusto sa Ginoo, padalaan ko ng Egypt. Apil na ko ang mga akong katawhan, pinili katawhan, apil na ko kalisdanan. Para ma-open ang gate, moingon si Pero, sige, lakaw na mo, Moises. Dalaan ang tanang, di mo mga kauban sa Israelita. At tumos promised land. O di ba, pag ikapulo, open lagi. Sabdan na to? Sufferings can open the closed opportunity. Positive opportunity. Sakit kindawato nila. Sakit kindawato ni Pero. Pero, mo'y gigamit sa Ginoo para ma-open. Makaabot sila promised land. Karon, pag abot nila, wala pa sila makaabot sa promised land, close na po igsoon ang Red Sea. Wala po sila kagian. Napapatad niya? Gi-close na po. Along the way, doon na yung mga close na kinahanglang i-open. Now, sa ato pong pangalagan at i-apply sa pangalagan sa Ginoo, sometimes na ay open, and then pag abot na mo, pag dugay-dugay mo pangalagan, tingala po kang nanaw po'y close. Kung saan po'y gamitin na sa Ginoo, sufferings. Napapatad niya? That's why ang Christian, gi-instruct ta, nga ining kalibutan you have tribulation. Muagi mo mga pag-antos. No? Nakahinumdum ko sa versikulo, nag-isir sa itong mga batanon siya, kinahanglan tang muambit sa mga pag-antos ni Kristo. Kaya ini paagiya, mahimutang madaugod. Di ba na versikulo, anak? Now, kini pag-antos nga gisigutan ni Job 36:15, dili ni siya pagsulay. Lahi ang pagsulay. Testingan man ka kung pagsulay. Pero kani nga gisigutan diri sa Job 36:15, agian yun ni nato tanan. Amen. Kinahanglan jud tang muagi ini. Kinahanglan jud tang muandirgo aning pag-antos o kalisdanan ngano man. Mao ni muabli sa bag-ong opportunity. Di, pag-abot nila, kaya kung balik na sa na-close sa Red Sea, close naman. Di, sapir na po sila, hilak na po itong mga tao. Patay na tayo, Inilakay ng mga tao. Sapir na. Inanda yun si Moises. Kaya nag-ampo mo si Moises, inanda yun siya si Ginoo, Moises. Ay, nag-ampo niya. Iisa na yung kamot. Pag-isa, open na po. Ang close. Lakaw sila na malanga kay gi-open sa Ginoo. O di ba? Ang Ginoo kabalong mo open sa mga close. Unsay gamiton sa Ginoo pag open ana? Suffering. Napabata diya? Muna nga kinahanglan mo dawat ta og pag-antos o kalisdanan. No? Paglabang na po nila sa
Read C, to anapoy close ang wall of Jericho. Napabata? Ang wall of Jericho kay kinutaan na syudad, di man sila kaagi o dili nila butugon ang Jericho. Karon kay kinutaan na nga syudad. Kanang pulong nga kinutaan daghang gabantay anak nga syudad. So unsa may ilang gihimo para ma-open? Aw gaanto sila paso-paso o kapito ka adlaw. Nasabta na to? Gaanto sila ala marcha sila. Kanta pagka sunod adlaw marcha na pud. Ato ni kapito siging nga marcha. Unsay gibuhat sa Ginoo? Nga katong gahi kayong i-open. Isay nan kag wall of Jericho. Gahi kayo. Grabe. Dako kayong ka-open. Nasabta na to? Dako kayong ka-open. Pero sa gigamit, ang ilang pag-antos, lisod kayo, ganto sila. Napa-instruction dito. Why mo tingog ha? Wala mo tingog. Sulod sa unang ka-adlaw, wala mo tingog. Baling antos nila to. Siguro mo pa na to. Wa may tingog. Giuhaw na. Di ba mo tingog? Agaantos sila. Pero ang ilang pag-antos mo'y nakapa-hugdok sa wall of Jericho. That's why katong i-apply sa itong kinabuhing Kristohanon, sufferings can open the closed opportunity. Kinahan ka na yung mga ma-open nga daghang opportunity sa imo ha? Ikalipay ang pag-antos o kalisdanan karon. Praise God, atong Black Park na itong binigyan. Ikatuloy igsoon. Pagkata niya, kita rin tapad. Inana kay kalisdanan. Na? Intando wala. Pag intando, inana, praise God. Amen. Katulo. Suffering is the hand of great success. Kanindot. Grabe di katulo. Suffering is the hand of great success. No, naman po yung success lang, pero dili great. Pero, kining suffering, if ganahan yun ang mga nakasabot ini, ibutang kas Ginoo sa great success. Ngano man ang suffering, mahimo man siyang kamot sa kalampusan, kaswagan sa dako nga kalampusan. Kay panahon sa suffering, ang gusto nga ipasabot sa Ginoo diyan nimo, gusto sa Ginoo nga ma-develop ang imong pasensya. Developon sa Ginoo imong pasensya para mo mature ta. Grabe, kung ikumpara ang working student o ang dato nga anak nga dili mag-working, daghang mga senaryo ani nga ang mas nakahuman noon kanino nag-working. Pero katunong daghang kwarta Ginoon. Wala Ginoo inahuman. Ngano man kay nagsalig sa pagkakwartahan. Katunong nga working nga nibasog man na. Di great success kaya nibasog. Na ma-apply nato na sa atuang kinabuhing Kristohanon. Suffering is the hand of great success. Amen. Nan og nag-antos karon diha, nag-suffer karon diha, adunay gidevelop ang Dios diha kanimo nako. Pag ma-develop na gani ng pasensya, mao na niya may tabo. Just like Moises ka. Ano si Moises? Na-develop ang iyang pasensya. Wow, gihimo siyang great leader. 2 million na yung gilid. Just like Noah ka. Si Noah na-develop yung pasensya, 120 ka tuig, na pasensya na-develop. Grabe, nakahimo siyang dako kayong arka. Great success, di ba? Mahimo po ka, just like Job. Grabe si Job, bisa ibalikas na siyang asawa. Nawala na tanang mga kaptangan, mga hayupan, anak, nangamatay na. Na-develop yung pasensya. Great success, i-multiply sa Ginoo ang iyang mga blessing. Mahimo po kang sama ni David. Si David, isaway na sa pagsoon. Pagbalantay ra magaw kaniro. Wa kay mahimo ani panggubat. 13 years na ay pasensya, na develop ang pasensya ni David. Himo siya na si Ginoong king. Grabe. Mahimo po kang sama ni Daniel. Si Daniel, itambong sa langit sa leon. Na-develop ang pasensya. Himong governor sa Babylonia. Great success. Mahimo po kang sama ni
Jose. Si Jose, yung mga isuon, sige rang mura si gidaw-daw si Jose. Ikaw mo paluhod na mo. O sige, gitambog siya sa tabay nga mala. Gipreso sa hinto. Gibalhog sa prisuhan nga pasangilan. Bisa wala sa naghimo. Pero mo'y naghimo niyang gobernador of Egypt. Prime Minister of Egypt. Na-develop yung pasensya. Ganun man, during sa iyahang kalisdanan, di ba, niyato yung mga isuon, niyato nag-Ehipto, di ba niyo siya, ayaw pakasad ang inyuhang kaugalingon. Ang Diyos may nagpadala ko diri. Grabing pasensya. Grabing pasensya nag-develop. Kita tag-away, dire. Magkikubating rin ta. Pero si Jose, ayaw pakasadaan ng inyong kaugalingon. Kaya ipadala ko diri sa Ginoo para maluwas mo. Kita bang haganan? Grabe. Pasensya ang gusto nga i-develop sa Ginoo na to. Napapata niya? Mahimo kang Joshua o Caleb. Joshua o Caleb na develop ilang pasensya. Sila ang nakasulod sa promised land ilang pamilya. Wow, praise God. Diyan din si pamilya, kanipulungan Job 36:15. Gitudluan sa Dios ang tao pinagi sa mga pag-antos o gamiton niya ang kalisdanan aron makasabot sila. Nasabta naman nato kung natay pag-antos kalisdanan. Praise God. Diyan din si pamilya, balikon ko, sufferings can add the blessings materially and spiritually. Number 2, sufferings can open the closed opportunity. And number 3, sufferings is the hand of great success. God bless Genesis family. Yes, we have received the Spirit of